So sa kaap. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Kiyot, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Bell. Ha? Manguyab ka na ko, Mario? Bel, dugay na kay kong ganahan nimo. Sukad pa lang pag-una na akong kita nimo, ganahan na kay ko nimo. Ug sa pagsigin na tugig-kuyog, na-realize na ko nga love na ti ka, Bel. Same day ita, Mario. Actually, na ako'y mga kailangan nanguyabsan na ako. Pero, ang tinuod, ikaw ginang ako nagustuhan. Sa ato pa, gisugot na ko nimo, Bel. Oo, Mario. Gisagot na ti ka. Kita na? Yes! Kita na! Ay, at last! Naanag yung kayo uyab nga gipaila-ila na mo na mo, Bel. Abi magod ni mo, Mario. So, kad nga nagbuwag sila sa iyang ex, wa na! Wala yun ba makakita aning among amiga nga naikaubang lalaki. Ay na, dili na ta magsigigisgot ng mga ex, be. Dugay na ako siyang gikalimtan, no? Ang pangutayan na, Mario. Dili man ka mo pasakitan ng among amiga. Huy, day. Ikaw ba hubog na kay ka, oh? Sigun sa dali isulti ni mo. Ha? Sabay sa'yo sa kong gisulti, uy. Nangutan na raman ko kung dili baka pasakitan ni Mario. Di ba, Mario? Nabay sa'yo pa nga akong gisulti, Wa man. Ay mo kabala ka. Di ko makahimo ana, ngadto ni Bel. Mahal kay na ko inyong amiga. Ah, sana all. Dali. Inom pa ta. Day, uli na mi, uy. Gabiin na. Drive po ni Mario. Taga na sa nig, nainom. Day, ari nang katog, day, uy. Kung may kuyawan ko na mauli pa mo, eh. Ugma na pa uli. Ikaw, babe. Okay na ni mo. Ari lang una ta matog. Mas maayo sa babe kay nalipong nasag ko. Good. Sige, tara. Ato na sa akong kwarto matog. Good morning, babe. Good morning, babe. Ay naman ka, uy. Ah, Sa'yo pagali kayo sa buntag. Murag, lao na magkikagyo na una. wa babe. Labad lang ang oda. Hangover? Hain man ay si Dereva. Milagro, sa'yo ni mata. Nilakaw mo siguro? Ha? Kasayo, good. Wa man sa Chiki, ingon nga, sa'yo siyang mulakaw. Ambot lang sa ka. Ata na. Ihatotan na ka sa inyo para makapahuway na ta. Mayo kay dito na lang debo natug sa ilang ribanak. Opa, hubog naman kayo mi si Mario gabi, igod. Mahadlok na sa mimo pa uli. Mao ba? Ang over da ito ron. Mao ding gipalo up pa niyag inom. Ha? Niinom pa si Mario pa? Oo. Dito man ko gikan sa merkado ganina. Nakita na ko si Mario. Mau ba? O, lagi siya magsulti na ako. Sorry, babe, ha? Basin yung malain ko pa. Mas malain ko kung nakailimod na ako. Sorry na, good. Promise, di na mausab. Kung gusto ko mo inom, inom dahil ka. Promise? Nga wala kay itago na ako. Promise. Promise, Bel. Nga no, Miss Reva? Sukad na uli mi. Wa pag may magka-istorya.
Dili naman mo reply ng bayhan na, uy. Kinsa kayang kakita sa'yo sa buntag ay? Naginigitago na ako, da. Tawagan ako, bi. Dili gina ko undangan ang tutubagon ko. Unsa man? Hi, salamat in town. After pila ka years, nitubag na gid town ka. Unsa lagi? Wait, Day. Nasuko ka? Ayaw sa pagkikistorya na ko, be. Kaya dili ko gusto mahinumdum sa manyakis ni mong uyab. Ha? Unsay... Day, wa ko kasabot. Of course! Ang na magmusulti siya ni mo. Nga unsa man? Nga gihilabtan ko niya atong gabi una. Nga dito mo natog sa amo. Unsa? Day, ayaw ragot pagsulti, ana. Dili makahimo si Mario, ana. Oh, see? Maunang mas kipili na kung likaya na lang ka. Kinaibaw ko mas mulaban yung kaniya. Day. Siyempre! Uyab ni mo siya. At tugit ka mulaban niya. Ang maayo, ani. Magkalimtanay na lang ta nga amiga, Tabel. Riva. Sakto na. Ay, napagila. Nasakitan lang kay ko, babe. Siya nga akong best friend. Huwag ko mag-expect na magkapasangil sini mong ingon aning butanga. Dili magit ka tinuod yung gisulti. Babe, di lagi. Di ka na ako na mabuhat niya, eh. Labi na yun ni mo. Mas maayos sa doon, magkalimtan na yun lang mo, eh. Eh kung tarong pa siyang amiga, di ka niya ingno na ana, oy. Kung nakabantay ra ba ko, no? Nga na siya'y kasuya ni mo. Si Riva? Oo. Nasuya na ko. Mawala niya akong nabantayan. Maong ayaw ka anugon sa inyong friendship. Babe. Happy 7th anniversary, babe! I love you! Happy 7th anniversary, baby. I love you more. Babe, mag-ipon na ta? Ha? Sure ka? Oh, gusto na ko nga nakasakong pagkatug. O ikaw gyapon ang ako makita inigmata na ako. Sus! Kacharbe ya! Pero babe, kinahanglan nga mananghid una ko ni Papa nga mag-ipon na ta. Why problema na ako na nga mag-ipon mo. Pero gusto na ako nga are mo puyo sa bae, kauban na mo. Pero pa, Maunay akong kondisyon. Sumagod. Si kuya ni mo og iyang uyab nga si Tintin. Di aman sila sa bae nagpuyo. sige pa. Akong inon si Mario. Why problema na ko, babe? Ay importante nga mag-ipon na ta. Salamat, babe. Happy birthday, Tito! Happy birthday, Pa! Birthday ba? Happy birthday, Tito. Salamat. Salamat ninyong tanan. Nindot sa nindaghan ta din sa bahay, no? Kay daghan na tang mag-inom. Ikaw, giday, Tintin. Palahubog, gid kayo ka. Ako, dili ba kay ko kusog mo inom, ha? Pero, karon, karag, kondisyon gid ko mo inom. Aw, si Mario mo imusaw ni mo kung dili na ni mo kaya. Dili magyud mo balibad og inom, di ba? Oh, siyempre! Kaya sa baso, oy. Asa na ba tos Tintin, kuya? Amot, kuha rin siya ice. Tugay mo na balik. Ako na pason. Ako na lang apas, kuya.
magkutaon sa kog juice para chaser ba? Tagayin na lang si Bill ha, kay para dili na siya layon diha. Sige, Do Mario. Pabalik ka rin sa Tintin, Dre, ha? Kay, hubog na naman ito na. Basig, tuan up to CR standby. Sige kuya. Irasa mo inom, Daibil. Dura sige inom maning way ice, eh. Asan sila? Hapaso na lang ako sila, kuya, oy. Ay, basig na tog na to si Tintin. Nya si Mario. Basig na sangit sa katabian ni Papa. Sige, mas maayo pa, Daibil. Asa naman din ni sila, oy? Mas kusina. Basig na tog na gito si Tintin da. Tikasan ka ning bayana, ay. Tingog ro ni Tintin og ni Mario. Mga animal! Bill? Bill? Mga hayop mo! Mga hayop mo! Mga hayop mo! Animal ka! Hayop ka! Nagkukog-tarong ka! Sa pilang katuig ipatuo ko ni mo gatarong ka! Pero sayop di ay ko! Dako kayo akong sayop ka mas gituhuan di ka kaysa sa akong amiga! Bill? O ikaw! Gitrato mo na ito ka kaigsoon ako! Pero bigkaon kang dako! Huwag pa ka makontento sa kumaguwang, ha? Bill, pabinawa ko. Wala ko'y angay pagpaminahon pa bisag kinsa ninyo! O gayon na mapakita na ako! Mga hayop mo! Nung ako ay iwan mo, aking pag-ibig. Presko pa kayo ang pangitabo. Kung nadunggay na ako, kadali kaayo nakakita si Mario og puli na ako. Hangtod karon, mahal pa kaayo nako siya. Pero dili na ko gusto makigbalik pa niya. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mana so sa ka awit. May naglaw kaniyang tanan ng mga suking tigpaminawan ninyong handumanan sa ustatawi, ingon man sa mga artista na maghatag kinabuhi ni nga akong kaagi. Taugan ang tugben. Kinay akong kaagi, sugdon ko sa diyang ulitaw ako. Apang sa di ko pa sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Love of a lifetime. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Ben. Marites, nganong gisuod mo imong mga sinina sa dakong bag? Mubiya na ko ni mo, Ben. Dili na ko. Magbuwag na ta. Marites, ay nagbuhatan ako. Maluoy ka. Pila na ta katuig nga nag-ipon. O gani, pakaslan paganit di ka. Mauna. Pila na ta katuig, Ben, pero hangtod ron. Wapag-ihapon ka magpakasal na ako. Marites, na ibaw bitaw ka. Nga nagsigi pa ko og palambo sa to negosyo nga bikirin. Imong negosyo, Ben. Dili ato. Apil ka sa akong mga plano kung mulambo na ni. Pero kanus hangtod kanus ako magpaabot. Marites. Sorry, Ben. Dili na ako makahuwat pa. Gusto na ko nga
na ako yung akong kaugalingong pamilya. Gusto na ko nga magkaanak. Pero tanaw na ko ni mo. Dili pa ka ready. Marites. Ma, pa. Ibiyaan sa ko sa akong ikaduhang kapuyo. Balik na sa kami nga ang bahay, nangigidili na ako. Nanuwa man sa mo nagtunog anak pa eh. Nagtunog pa mo para na ako igsuon. Na ako ikauban sa bahay. Rimben, pilaan mo kaadlaw nga o kay abli-abli sa mong bakery. Nya, sige bigyan kag tagay. Wa ko'y gana, pre. Sakit kayo nga. Nagibiyaan sa kusang kapuyo, pre. Nibiya na sa si Martis na ako. Pre. Wala na, pre. Babae rin na, pre. Ngali, Beg. Maglisod ka na unyag bangon kung imo na sigihon, ha? Dili ni maayo, pre, ha? Kanang inyong bikiri, kabilin ba yun as imong mga ginikanan nimo? Lugay na inyong bikiri, uy. Dinhi sa tong lugar. Sa, ayaw pa apekto tungod lang sa babae, pre. Pre, Iampor na sa Ginoo, pre. Babae ra na. Kana kay, nibiya na siya nimo. Aw, dili ba gito ang saktong babae nga gitagana sa Ginoo para nimo? gusto si paring GC. Kabilin ni, kining among bake shop, gigan pa sa akong mga apuhan. Pasensya na, ma, pa. Nga nagpa-apikto ko tungod lang sa usa ka babae. Kuya, mayong adlaw. Oy, mayang adlaw pod. Unsay ato nimo ha? Natay mga bagong luto nga pan. Init pag kayo. Ay, dili Palit ko ka? mapalit, kuya. Di ko mapalit. Oh. Muhang yun lang unta ko, kuya ba? Ha? Unsa man? Kuya, wa ka makinahanglan og tao. Pa-apply ako, kuya, be. Ha? Kuan. Kining day, gamera mo kini akong bikiri. Balag dili ko nimo silduhan, kuya. Bisagi mo lang kung papuyon diha sa inyo og pakanon sad. Ha? Sige na, kuya, be, please. Pila na ko kaadlaw, sige laroy-laroy. Pait kit kaayo. Namasin lang kit ko. Dali. Dayon din sa sod. Anita mag-istorya. Salamat, kuya. Kaunog mayo, ha? Lami imong pan, kuya. Salamat yung kayo, kuya, ha? Ay, pagkuya na ako, eh. Pilam day, edad ni mo day. 24. Ikaw? 29 ko. Kuan, Ben na lang. Ikaw, unsa may pangani mo? 3 na ko. Salamat, Ben, ha? Yun na, pagod. Anong nasaag man ka din sa among lugar? Nanimpad ko, Ben. Ingon man sila nga, nidot ko no din sa Cebu. Taga-diin magiday ka. Taga Mindanao, gid ko. Unya, lisod man gud ang among kahimtang dito, maong ni anhi ko. Namasin ko ba, basin pa di ay ni adin ang akong swerte. Kung mauna, mintras tanto nga mangita kag trabaho din eh. Welcome ka din sa kumbay. Ako ram sa usa din sa bay kay amo ko igsuon. Uya, patay na sad sila sa papag mama. Sayo silang mibiya na ako. Mao ba? Kaluoy ko di ay nimo. Swerte gyapon ko kay buyag bisag ginagmay ra ang kita sa akong bakery nga gibilin sa akong mga ginikanan, pero kanunay man sad. Ang ako lang gyud nga muliho ko. Di ko magtinapulan. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka.
Trina? Anong imo nang gihubo imo si Nina? Ngano? Dili day kaganahan? Ha? Sharo, wag kay na fail bisag gamay nako. Iyon ako takapuan nga naguyog din sa mong bahay. Trina, Ben, mahal na di ka. mahal na sabti ka. Paninit! Paninit mo diha! Wag ibahaw ani ha, pulos gini bag-o. Palit na mo! Salamat, Lord, ha. Nga niabot si Trina sa akong kinabuhi. Sukad nga niya na sa dinis bay, wa nagig ko magmingaw. May gani kay buutan kay si Trina o kagihan sad siya. Swerte kay ko niya. Oh, kalaom guda ng imong panghupaw. May problema ka? Ben, nganong hangtod karon? Wa man gihapon ko mumaptos. May diferensya ka ako. Trina, paabot lang guta. Ihatag na lagi na sa Ginoo nato. Nya, saan ko magdali ba? Pero what if tiligid ko mumaptos? What if may diferensya ko? Tingaling mapulaan ka na ako, Ben. Trina, di naman tabo eh. Ani na lang. Ugma, magpa-check up tas doktor. Araw tong mahibawan. Based on the few tests nga atong gibuhat, ma'am. Okay man ka. Wa ko'y nagitang diferensya nimo. Tinuod, Dok? Sa ato pa, doktor, ang buti pa sa butana, ako, naan ako ang diferensya. Mao ba? Ganina pa kang way tingog-tingog. Naabot na lang ta dinis bay. Dili ko makahatag sa imong gipangandoy nga anak, Trina. Ben, Maubot yun ang panahon nga mapulan ka rin ako. Ben, mahal ti ka. Dili na mahita po. Siguro sa pagkakaroon kay bago pa man. Pero sa kadugayan, makita pa ka nimo ang imong kaugalingon nga mupuyo din gihapon ako sa akong panimay. Bisag wa tay anak. Ben, Trina, naibaw kong mubiya ka ra gihapon ako. Ben, asa ka? Pre. Gusto na, uy. Dagka nagagag na inom mo. Paitas akong kinabuhi, pre. Pre, ay gawa sa paglaong, good. Nagtanaw ang Ginoo, pre. Nitoo ko nga naaragay mo abot nga nindot sa imong kinabuhi, pre. Princess. Hubog na sad ka. Naunsa naman in taon ka, uy, Ben? Kada uli naman lang nimo hubog ka. Di naman ka ni kahapit mo tabang na kus bakery. Gikapoy ko. Matuog ko. Kung unsa may sangputan aning tanan, ayaw ba ako basula, ha? Ikaw mo ay nagpabaya. Dili ako. Trina. Wala naman siya din eh. At tingaling nag-abli na sa bakery.
man si Trina? Tanaw na ko yung mga sininabi. Kinuo ko. Wa na siya. Nilaya si Trina. Pre, di naman ipareha sa una imong mga baligya nga paano eh. Gamay lang kagaglutuon, pre. Oo, sa imong paliton, pre. Pasensya na, pre, ha? At to lang ko sa laing bikiri, ha? Lahi man ang gipangita sa kong misis, good? Sige, pre. Salamat na, pre. Okay ra, pre, ay. Kinadayon. At taga nagput si Lolo. Luwi kayo. Ay, lagi-lagi. Kadiyot. Maayo! Maayo! Kinsa magka. Kaon og maayo, Ben. Ay, kaikog gubayan ninyo sa imong apo, Lita. Naghago kapag yun. Akong apo gyud mo ay sigig pamugos nga pahatagan gyud kag pagkaon dinhi. Kay sige naman lang gud kag higda dinhi sa imong bay. Wa ka na gyud gawas-gawas. Wa na gani gyud ka magablis imong bekire. Salamat, ha. Ay tuod di ay kanang gidalhan sa tikag tambal og imong mga vitamins. Naaman ko idaghang stock sa bay. Ako na lang ihatag nimo ang uban. Salamat gid kaayo. Diba, Lola? Crush man ni mo si Lolo? Unsa? Huy, ikaw bataa ka ay patakag storya, ha? Ana, magod ka atukod. Sungugon nga ni kang mama kaysa una. Ikaw ang muse sa team nila ni Lolo Ben. Onya si Lolo Ben, imo skirt. Ay, tabian na gyud imong bataa ka, oy. Ben, pasensya na, ha? Tabian gyud kayong akong apo. Okay ra, oy. Dili maghana tinuod. Tinuod sad, pero ay da, crush raman sad to, oy. Ay mga tiguang nataron. Lita. Naibaw kong mga tiguang na talita. Naibaw sa ko nga agbay ka na sang nabiyuda. Mangutaan na lang ko nimo. Budawat pabakag sutor. Sus, kuwa ko matiguang. Wa kag yun manguyab na ko. So, unsa man? Gisugot na ko nimo, ha? Siyempre, mga tiguang na ta. Pila nalay oras nga nabili nato din his kalibutan, Ben. Maong, gisugot na tika. Salamat, Lita. Salamat. Yes, the time for us to live our lives together. Kung para sa uban, life starts at 40. Para nako, life starts at 50. Kung diin, nagkakami ni Lita. Wa man mi anak, pero dawat ko sa mga anak ni Lita o sa iyang mga apo. Ug bahin sa bikiri, akong gitudluan o ginayhinay ang usa sa mga apo ni Lita para mao'y mo padayon sa maong negosyo pananglit mahanaw nako. Dini na lang tutob og daghang salamat, Arlen. Mao ka mga hikalan kaagi ni Ben nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit kadagraan, Love of a Lifetime. Love to last my
Among kaagi, gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Basila Reganas. Kamuusap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handimanan sa usa kaawit, care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Bagahay pada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagmamahal. Handumanan sa usa ka ano pa daw siyang kaagi karon? Maukiling sa kalalaki nga taga Talibon, Bohol. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Bensyo. Uy, nga naman ka dong luloy. Nagupa akong toys. Ala! Uy, lalo nagkilas man ang imong manghod. Nagkumayang duwaan ma. Wa na ko'y tuwaan. Ihatag na lang ng imong duwaan, Bensyo. Oh, nya, ako man mo. Unsa man ako duwaan. Eh, giveaway na lang gudong. Kung saan nga ikaw may maguwang. Sige na, ihatag na. Ako na lang yun ang pirmi mo sabot ni Dong Luloy. Siya makay palabiwan pirmi ni Mama. Tanan akong duwaan. Naan niya. Kay mo hilak man dayon. Siya lay paboran pirmi. Ayaw nagkilak, Bensyo. Sakto na. May gani kay naaka. Ikara mo laban ako. Ang best friends man ta. Langga man tika. Langga sa tikari ka. Ay, mauna lang na itong tawganay. Langga. Sige. Sakita na sa akong buko-buko. Sige, doko aning akong assignment. Uy, gamay na lang gid ang kuwang. Apit na lang yun lang ga. Sige lang. Piyungan na lang ni nato. Ingan ani kita ning graduating na tano. Grabe ka busy lang ga, no? Oo lang ga. Teka! Kuya Bensyo! Snack sa mo! Uy! Salamat, Loy. Ikaw pa? Lakas baya ka na ako. Reka, pwede ko magkikistorya nimo? Unya inig kahuman ninyo? Sure. Pila na mi katuig nga si uban-uban ni Rika. Ang akong langga. Langga ang among tawganay. Pero dili mi uyab. Best friend kami. Pero ang akong pagtanaw niya, dili na best friend. Nakagusto na ko niya. Og karonin ako nakumpirma. Kay mura man og nagselos ko nga nagstorya sila sa Luloy ug Rika. Pero unsa man kay ilang gistoryahan? Nanguyab kong Rika, kuya. Unsa? Ug nakagusto sa desya nako. Mao nga iyan akong gisugot.
Maayo, kay nagkasinabot ko doon mong duha, Luloy. Rika. Oo, ma. Og nakaila na sad kayta ni Rika. Og suod sad siya sa atong pamilya. Wa, manikan na kaon eh. Dong Bensyo, ganong wa man kay tingog-tingog, Dong. Wa ka ganay sa sudan, kuya. Si Rika ba ang nagluto, ana? Ako'y gana. Oh, Bensyo, ayaw pagbinastos, ha? Bensyo! Nilakaw na siguro si Rika. Namingaw naman sila sa gawas. Wa nagiguganahing mo gawas din ang kwarto eh. Bensyo! Oh. Bensyo! Suod lang, ma. Bensyo! Kung sa batong batasan imong gipakita gani ha? Kapastos gud nimo. Wa ka makakita sa naong ni Rika. Mura in town og nahiubos ang imong best friend nga wa ka makauyon sa iyang giluto. Pailag si Rika ra mo'y nahiubos di mo. O diha sa si Dong Loloy. Magkaaway pa mong duha. Maunay nakapait, ma. Kay si Luloy ra permi mong gihuna-huna. Iya ra pagbati mo permi mong huna-hunaon. Kung unsay ikasulti niya, kung unsay gusto niya. Sukad pa pagbata na mo. Tanan niya pangayoon. Imong ihatag. Bisan pa gani og wa siya gipangayo nimo. Siya ra gyud ang imong gihuna-huna. Kadad-an og duwaan. Pero ako, permi lang kong musabot. Kay lagi, ako may maguwang. Ngano bang naabot man ka ana, ha? Pura ka magbata nga giilugan og duwaan. Pila kahi kayon sa una mga ilugan kog duwaan ni Luloy. Ug kung akong kuhaon, muhilak na siya. Ug ako imong bunalan. Kaya dili ko makasabot sa kumanghod. Tanan niya na anak ko, ihatag na ko ni Luloy. Pero hangtod ba karon? Hasta ang babae nga akong gibahal, naasad niya. Oh, Bensyo. Iyaw na lang tanan. Mas may magmamatay na lang na siya. Oh, Bensyo. Bensyo, ayaw pagsulti ana, ha? Kung sa gani mahita mo si mong banghod, magbahay yung kasi mong gisulti. Wa ko'y labot. Gusto kong mawa na sa isa kong kinabuhi. Oh, Bensyo. Bay, ikaw ka magmahay si mong gisulti ni mama ni mo? Nalipay magani ko, bay. Nga nakapagawas ko sa kong gibati. Aron sad, mahibaw sa siyas akong kahiubos. Okay ra untag imo siyang gisultian sa tanan ni mong kiubos. Pero di mayo nga, manungo kasi magsuno eh. Bay. Sobra na bay. Ang ako pa ni mo, no? Pagpasaylo ni mama ni mo. Huwag tagan ng imong kiubos yung manghod. Dong, Loloy, nadawag si Tiyo di mo. Buanhi ko nung siya sa ato. Ug nangutan na siya kung kinsa kuno'y gustong mukuyog ninyo sa Cebu. Ako ma, kuyog ko. Bakasyon man ron. Oh, sige, way problema. Ikaw kuya, kuyog ta? Dili ko. Sige ha, ingnon ako si Tiyo ni mo. Sunod si Mana man siya mo ari sa ato. Kuya, nga naman to sa mama. Mura lagi, wa to sa muhod lagi. Ambot lang. Ikalalay tiwas og kaon diha. Busog na ko. Ya, at tunumiday ha. Sige dong, pag-amping mo dito sa Cebu. Oh, huday. Malipay gito akong asawa, kahibaw nga nas dudong-duloy. Hibaw na ka, wala may anak. Mga iro lagi ang among anak-anak dito. Dong Bensyo, sigurado yung kang di kamuban. Dili lang tiyo. Anira ko.
Basig magmahay ka nga, di ka mukuyog na mo kuya. Lingaw kayo dito. Di lagi ko. Kasi pamugusgod. Oh. Mas malipay kung adto na nakahangtod sa hangtod. Napag-uhan ko na. Kiwaw kayo nga. Ni mata ko nga wa si Loloy. Ako eh. Nalipay naman unta ko nga wa din his Loloy. Pero mura magkuwang. Sukad masukad. Karon pag mi nagkabuwag ni Dong Loloy. Ora naman hinuot kong nagmahay sa akong gisulting pati bahin niya. Ay, may pagniuban ko niya da. Si Mama? Unsay nahitabo, Ma? Dong! Nadisgrasya ang sakyanan ngaylang gisakyan. Wala si Dong Loloy ug si Tiho nimo. Unsa? Dong Loloy. Pasaylo ako, Dong. Pasaylo ako sa mga batay nga nasultin ako nimo. Kinuo ko. Pahala na lang utag mas pinangga o mas pinalabi si Dodong Loloy ni Mama. Pero dili lang unta siya muwa na ko. Agong ibawi ang akong gisultipahin ni Dudong Loloy. Kinuo ko. Pasaylo ako. Nagmahay ko, Diyos ko. Mahal kayo na ko ang akong igsuon. The road is long. Leads us to knows where. Huwag yun ko magdahom nga sayo kayong ikuha nga akong manghod. Nakaamgo ko nga dili maayong nga akong gitungo ang akong manghod. Sukad nga nawa siya. Kadaadlaw kong gimahayan ang akong kaugalingon nga nakasulti ko bati bahay niya. Karon nga si tinta na nga akong pangidaron o pila na katuig ang nanglabay. Pero presko pagkaayon sa akong huna-huna ang panghitabo. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RNN. Mana so sa ka. Ano pa na siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga taga Tabada, Mambaling, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Carmel. Unsa? Manguyab ka na ko? O Carmel, ganahan kay ko nimo. Wala ka may bawo pero love na ka. Ako sa nahuna-hunaon ha, Randy. Ay, naman ko. Sugtan na lang ko. Sige na, please. Uy, di ka makahuwat? Oh, makahuwat man ko pero ang dugay-dugayon pa man ko nimo pagsugot kung imorom day kong sugton pohon, di ba?
Hinuon. O sige, gisugot na tika. Yes! Unsa? Gipanguyaban ka ni Randy? O, day, Mindy. Hoy, girl. Chicks, pwede ba kuno kayo na sa Randy? Basin og, binuangan na ka, anak. Dili ko mo to, ana, Yads. Dili ko mo judge niya tungod lang sa akong nadunggan nga istorya. Gusto na ako nga ako mismo mo ay makasakop kung tinuod man nga magbinuang rasiyan ako. So, sa ato pa? Magpaabot lang giluna ka nga, binuangan ka niya? Mau ba? Oo. Pero, wata kay ba, uy? Mausap day siya, di ba? Ug usap pasad. Nakagusto ko niya. Pero, dili sa ko sure kung love na bagid na ako siya. So, kung iya kong binuangan, dili na kayo kumasakitan. Mausa din noon. Oh, uy, hindi. Uy, huwag lang kayo tingog-tingog diha. Oh, hoy! Hoy, hoy, girl! Ngano ka? Marang kang kahilakon. Uy. Matas ako si R, uy. Ha? Ngano mo to siya? Salamat gid kay Mil ha. Kay imo kong gisugot. Unta, dili ko magmahay, Randy. Oh. Tubag ka. Basig importante na. Ha? Di oy. Ako rin ng amigo. Tubag ka lagi, kay basig importante. Ganina rabi na nagsikik panawag ni mo. Ayaw na lang lagi. Dali na. Nay na maligya og tempura oh. Mamalita. Busogan ako eh. Kakiyot sa doon. Klaro dyan kayo, busog kay ka. Daghang ko kag nakaon. Pero cute kaya akong dugab no. Tinugnan ba? Mawaw ko good. Kanit sa, na ako'y, nahihugaw yung babaw. Ha? Nahihugaw. Ay pagliho ka, ako rin kuha. Randy, nitutok magugan ako. Guwapa kay ka. Oh. I love you, Mel. I love you too. Ayaw ko pinuangi ha. Dili gid, Mel. Mag-usab na ko para nimo. Unsa? Mag-usap? Sure siya? Yads, nag-istorya na ba about Annie ha? Ay, wala gid. Pero, ano pa yan, Zoe? Tigil ako siya bet. Tigil ko makatuog good kung muingon siya nga mag-usab na siya. Ay, tuon na lang good para madali. Oh, uy, wala ki si Mindy. Ay, naglain ng lawas. Wala masud sa klaseng. Mao ba? Tawagan na to na ko niya. Akong kumustahon. Sige. Well, tara. Oh. Oy! Asa mo? Asan mo dada ako, miga, ha? Bitawran, asa man data? Mamauli na ta. Ihatod ti ka sa inyo. Ha? Choy! Sugod karon, ihatod nati ka sa inyo. Aron makasiguro ko nga safe ka. Charot! Nauli na ko. Panihapon na unya diha. Sige, Ran. Ikaw pod. Manawag sa ko sa amiga, ha? Sige. Ipalaila sa ko ano yung mga amiga, ha? Sure. Nga na nanawag man ka. Naglain man ko na imong lawas. Wa man. Wa lang ko'y ganang musod sa klase. Ha? Nga naman? Gusto ka mahibaw? Ari ako sa amo. Nako, importante isulti ni mo. Sige na, sultiin ako. Unsay problema? Mel, wa na'y chance na mausab si Randy. Ha? Nga naman. Unsay milabot ni Randy ani atong istoryahan karon? Before pa siya nanguyab di mo,
nanguyab pud siya nako. Unsa? Sa ato pa, uyab mo? Dili. Kay wa man ako siya sugta. Pero hangtod karon, bisan og ka muna, sige gihapon siya panguyab nako. Naglibog kog unsaon ti kapag sulti, Mel. Wa na giday say chance nga mausap. Unya, unsa may plano nimo? Makigbuwag ka niya? Imo siyang komprontahon? Dili. Ha? Padayunon gihapon nimo bisag nagbinuang na siya nimo? Padayonon nato, Min. O unsay? Na ako'y plano. Pero una sa tanan, sugtao na siya. Unsa? Dugaya din yung nauli gabi, uy. Nabala ka biya kay ko nimo. Oran, unsaon, na may problema akong amiga, good. Unsaon, gibinuangan man siya sa tao nga nang uyab niya, naaman di ay uyab lain. Oh, huy, okay ra ka? Uy, pag-amping in town ran, uy, mamatay unya ka. Ah? Natuk anagay ko. Mamatay dayon. Uy, dili ba nakakumpiyansaan? Akong uyuan bitaw, namatay man. Ha? Namatay kay natukan lang? Dili, namatay kay gipatay siyang asawa pagkahibaw nga naa siya kabit. Oo, paghinay lagi. Ano? Yun ka, Carmel. Dili ka siya makagats day nga nakinahibawan? Wa ko'y paki kung mahibaw siya. Kinahanglan nga makabaws ta niya. Ugma baya, gusto niya makig-date na ako. So, unsa may sunod plano na to? Asa man mo magkita? Ha? Magkikita ka? Pero naman milakaw sa akong pamilya ron. Sige na, Ran, please. Na ako'y surprise ni mo. Kay baw kung malipay ka. Ha? Unsa man na? Basta, magkita ta. Mauni akong gift ni mo karon nga mo graduate na ta sa college. Clue. Lipayon ti ka. Sige, sige. Ako lang inon si mama nga may importante kong lakaw. Asa mo ta magkita? Naan ako diri sa motel, Mel. Good. Mo-text ko ni mo hakon na namispikas kwarto. Bye. Yads, ang imong mga friends nga mga bayot. Tuan na? Yeah, tuwa na sila sa kwarto. O, nagtago na sila doon. Good. Ato na ko. Dugay na kayo kung nagpaabot yun, Emil. Magpasigal ta suga. Ayaw. Huh? Dili ko gusto hayag. Ganahan kog ngit-ngit. Sige, ikaw bahala. Sugot ko bisag unsa. Carmel. Oops. Wait sa... Nga naman. Nagkinaminam na kayo ko mo. Di ba ako mo ay na-surprise ni mo? Habi, piyo nga imong mga mata. Dali. Okay. Wow, ha? Kinabutang-butang pagpanyo sa mata, ha? Nindot, ina. Wag ko magmahay nga na makako nilang mama. Ay, sus! Anad bitaw kag pamakak. Sige na. Higda na. Wait diha, ha? Kay mag-prepare ko. Sige. Kamu na'y bahala. Carmel? Mel! If I know lagot na kita sa Randy, day. Kidili mo siya ganahan ng mga bayot. May rasad niya, oy. Ay! Perfect ang imong plano, Yads. Nakabawas yun mo. Angay lang niya, no?
Aron mahibaw siya nga dili angay duwa-duwaan ang mga babay. Carmel! Mel! Oh. Mindy? Nganong nagkuyog mi? Kaila mo? O, Randy. Ngano? Wa ka mag-expect nga mga babae nga gusto nimong duwa-duwaan? Kaila ra no? Pero ang ending, ikaw may ginuduwaan. O sa feeling? Mas bisit ka! Hapit kumutuon nimong animala ka? Maunit ti man ha? Ayaw gid pasakop. Kay dili nimo masayon-sayon ang mga babay. Correct! Di mo ni mo masayon-sayon, no? Da! Mahiranin mo! Istorya sa takadali lang ara ko'y klaro hunili kay wala na ni effect di na ko ni mo madap. Human na to hitabua, magsultianay na gid mi ni Mindy kung nailalaki nga modiskarte na mo. Para dili na mi mabiktima og sama ni Randy. Sa mga babae nga naminaw karon, importante gid kaayo nga ilailahon una ninyo ang lalaki una ninyo sugton. Kay masakitan lang mo simbakog, ma-in love mo sa lalaking bakakon og chicks boy. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMA.